ay aron gyud nga mapakalma ang tao kay medyo na anay mga gapanik. Dili ta na mapanik magnomjong tungod kay ato pang miaging semana nagsulti nako nagpahibalon ako sa atong sinimana nga programa nga dili na mabalaka, dili na mahadlo na maputlang tagtubig. Dili magyutanon maminaw sa radyo magnomjong. Dili po magkatambong sa mga katiguman. Apan dili mawala ang mga troll. Na ilang hadlokon ang tao kay ang kahadlok sa tao mao may ilang kalipay. Magpadayon ang kasamtangan og normal nga supply sa tubig ngadto sa kabalayan nagpasabot ba nga walay masinati nga rationing. Wala gyapon Magnom John kay mismo yun akong isulti sa imo nalipay ko nagpasalamat po ako ginipay balo karon sa inyo sa mga katawan nga naulaw ko Magnom John kay gianhian ko mismo sa hinanali na pag-anhi personal ko ni Gobernador Tito Alvarez niadtong adlaw Martes sa buntag na ang iyang tuyo nga kumo kay Carminanon siya nakikinabit siya sa ako nagpasalig siya nga dili mabalaka ang katawan nga maundang maputol ang panubig sa dakbayan. Mayor, may mga gilakbitan si Mayor Oscar Moreno nga may tungod sa imong lugar administrasyon pagpadagan sa atong dakbayan. Ako lang i-rundown, Mayor, no? Og imong reaksyon, no? Matud pa niya dili maayo ang administrasyon karon. The city is deteriorating. Magtarong sila. He is breaking the trust of the people. Ang imong ginahimo karon mao ang pag-angkon sa loyaltad sa katawhan nga na nimo sa imong kaugalingon, but dili loyaltad ngadto sa atong dakbayan. He is not managing the city. He is dominating the people. Wala na kuno decency sa Cagayan de Oro karon. Mayor, imong reaksyon sa mao nga manggipanglagbita niya. Daghan day isgutan niya Magnom John. Ang nagsulti Magnom John maunay munay nahimo sa iyang administrasyon kay siya nakasulti siya mo nagpaila kung yun sa niya pagdumala ang dakbayan. Unsa ba imong naas imong nauna pod o lugar very very welcome Mayor kung mabalik siya pagdagan? Yan ang katungod na Magnom John pero welcome kayo ko. Kalipay kayo na ako kumudagan ko siya. Labi na gyud siguro Mayor og one-on-one imong gusto? Mabay ta akong hangyo katong pagdeklarar tinungdong ko nga dunay nagsulti na ako nagdeklarar nga modagan siya og balik. Iko maayo unta ko hangyo una ko si Congressman Bambi o si Governor Olapia nga si Congressman Ropos ba siya mugdagan sa Cagayan kay gusto ko nga mag one-on-one ni. Gusto nimo one-on-one gyud na kay gustong imatuod niya? Aron masukod yun na mo kung saan yung matinudanon nga nagservisyo sa katawan. Bago pa man ko nagservisyo, siyang katuig naman nga nagservisyo. Aron mamatud-an yun, kinsa yun ang matinudanon nga nagservisyo sa katawan, kinsa ang nagpakabana sa kalisdanan sa katawan, kinsa ang kagamhanan nga naa kanunay nagatutok sa kahintang sa katawan o nagpakabana sa kawadon sa katawan.